Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap ka nimo. Kinatlugingan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ikaw, O Kristo. Sa mga dungog ni Jesus, sa balita na ipatay si Juan, nibiya siya na dapita sakay sa usa ka sakayan o niadto na naginusara sa usa ka dapit nga awa-aw. Nakabalita ni ang mga tao o nabiya sila sa ilang mga lungsod o nilakaw sila aron pag-apas kaniya. Si Jesus mikawa sa sakayan o sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Niyatong hapuna ang iyang mga tinunan midol kaniya og miingon. Hapon na kaayo ug awaaw kining dapita busa palapta ang mga tao ug patuwa sila sa mga balangay aron mamalig og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanila pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus mingon, dan-a ngari. Kunya iyang ipalingkod sa kasagputan ang mga tao, gikuha niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Kunya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinunan o gihatag usab kini sa mga tinunan ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Kunya gihipo sa mga tinunan ang sobra nga nakapuno og napulo 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babae o sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Mayong gabi kaninyong tanan. Ambot kong nakasuway na mo pagpakaon o 5,000 ka mga tao. Siguro daw ang pista magpakaon ni Kap. Banya no 5,000 pagkaon ni mo, no? Pila ka kakuperi? Pila kay mangluto anak? Pila ka kababoy ang mga matay? Pila ka mga manok ang mga masakyan? Pila sa kauras ng pag-andaw? Ba? Dili lalim, no? Dili lalim. Ug mo di karon ang unod sa atong Ebanghelyo ining Domingo ha, ikanapulog 8 nga Domingo. Ang pagpakaon ni Kristo sa 5,000 ka mga tao. Kung nagingon ang Ebanghelyo, wa pa'y labot ang mga babae. Ug wa pa'y labot hasta ang mga bata nga nanguban ni hapon uban sa panon. Mga kaigsuonan, kining Ebanghelyo karon nagpadayan ka nato una sa umaabot nga pagtukod sa sakramento sa Santos nga Eucharistia. Di kitang tanan nga mga tinunan ni Kristo iyang gitigom aron moambit sa pagkaon nga gikan sa langit. Kung kini nga pagkaon, dili lang ang pagkaon para sa atong tiyan. Kung dili ang pagkaon diya sa Eucharistia, sa Santos nga Misa, way lain kung dili si Kristo. Nga siya mismo nga atong giapod-apod, okay? Gipanghatag ngadto sa tanan nga mga magtutuo, ngadto sa tanan nga mituo kaniya nga manunubos. Aron kita makaambit og kinabuhi walay katapusan. Unay giingon ni Propeta Isaías sa atong unang pagbasa
Di nag-ingon siya nga nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta niya nang dili makabusog. Okay? Tinuod sa atong panahon karon, daghan ang mga tentasyon aron tagaan nato og kanang importansya bisag gagmay lang sa atong kinabuhi. Nga kining gagmay ra nahimo na sila nga kakompetensya sa pinakamahinungdanon hinuon. So, hain ba nato gigastos ang atong kahago, ang atong paningkamot, ang atong pagtrabaho, kasagaran para lang makapundar o kanaan maayong kaugmaon sa pamilya, makapundar o maayong panimalay, no? Makatukod o kanang hayahay na kinabuhi. Pero kini magdala ba ka nato ngadto sa tinuod nga pagkabusog sa atong kinabuhi, kahimpitan sa atong kinabuhi. Nagpadayon si Propeta Isaías, pamati ka mo kanako ug makakaon ka mo maayong pagkaon ug matagbaw ka mo. So ang kabusog di ay nato sa atong kinabuhi, wala diya sa pagkaon lamang sa tiyan, wala diya sa kwarta, usang mga buta nga atong mapalit ug maangkon. Nagyon si Kristo, sayang lang ninyo gigahinan nga kwarta ug paniguro. Ang makahatag kanatong katagbawan way lain kung dili ang iyang mga pulong. Kung maminaw kita kaniya. Ug ang iyang pulong mahimo unta nga mahimo nga lamdag sa atong kinabuhi. Kung buhaton nato kini ug magdala kanato ngadto sa kahimayaan, ngadto sa atong kaluwasan, sa tinuod nga kalampusan. Ang kalampusan sa kinabuhi wala diya sa kadaghanon sa atong natigong nga kwarta o kabtangan. Ang kalampusan sa kinabuhi anaa diya sa pagpamati kang Kristo ug pagsunod kaniya. Ikaduha nga mensahe diya sa atong mga pagbasa karon diya sa nagsugyot ang mga apostoles na tungod sa kadaghan sa mga tao nga nagsulod kanila, nabala ka na sila kay mugabiin na kunya mga gutom pa rin taong mga tawhanan. Iinaw ng mga tao nag-ingon sa Kristo, Ginoo, paulian ng mga tao kay hapon na. Tingnan mga unsa na, mga kuyapan na sila para ba nakakaon. Unsay tubag sa atong Ginoo, kamo mismo ang maghatag kanila o pagkaon. Asyak sila, no? Mauna ni karon ng 5,000. Kamo mismo ang magpakaon kanila. Yun sila nga nay ato diri pero 5 ka pa raman siya o 2 ka isda. Mag-unsa man is 5,000 ka mga tao. Bisag mga tunok ani kunis-kuniso di gyapon maapot 5,000. Asa man ta ana? Unsa ingon sa Ginoo? Ngari. Ngari. Ikaduha mga kaigsunan nga kahulugan. Ang iyang pag-ingon nga kamo ang magpakaon kanila, maghatag og pagkaon. Si Kristo nagpasidaan na daan kung unsa ang umaabot nga misyon sa simbahan. Kung unsa ang iyang misyon. Ang misyon ni Kristo nga pakaonon ang iyang panon. Unsa ba ang pagpakaon sa panon? Atimanon niya ang iyang panon. Ilang pagkaon sa tiyan, hasta ilang mga sakit iyang gitambal. Pero dili lang kaya ilang physical nga kayuhan ang gianhin ni Kristo. Kung dili ang tinuod nga pagkaon nga yang gustong ihatag kanato mao ang kalan-on nga langit nun. Ang kalan-on nga maghatag kanato ug katagbawan sa tanan nato nga mga kauhawan, sa tanan nato nga mga gutom.
tinuod daghay gigutom sa atong panahon karon tuod sa kawad-on. Gigutom tungod kay walay makaon. Pero gawas niya na daghan pay tawo nga gigutom. Gigutom sa paghigugma. No? Uhaw sila sa hustisya. Mga tao nga nangita og katagbawan sa ilang kinabuhi. Doon na sila mga kanang mga kasangkapan sa ilang kinabuhi. Doon na yung mga katigayunan. Apan wala lang gihapoy kalipay. Padayon nga nangita. Muni ang gutom nga anaa karon sa atong katawhan. Ug kinsay magtubag nining ilang kagutom, kinsay magpuno nining ilang kagutom, who will supply their food, nagingon ang atong Ginoo, kamo. Kinsa maning kamo, dili lang ang 12 ka mga apostoles, kung dili kada usa ka nato nga mga binudiagan. Gitahasan ta ni Kristo, doon na tayo assignment. O bitaw nga ang i-picture niya sa Ebanghelyo 5,000. Tungod kay kining panon mao sa kini ang atong target misyon sa simbahan. Lugop sa tibuok kalibutan. Pangitaa ang mga gigutom sa paghigugma. Pangitaa ang mga gigutom diya sa kamatuoran. Kung kita mo'y mahimong instrumento ni Kristo, aron kita usab iyang pikas-pikason o ipanghatag ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nangita lang ihapon og katagbawan sa ilang kinabuhi. Nakainumdum ko sa balita nga patuaw ni Presidente Bongbong dito sa kanang Kalinan sa Davao ba to? Nga sa iyang pagsakay pa doon sa helikopter, sa gibuhat sa mga bata sa eskwelahan. Ilang iyagaan ang presidente. Gisinggit-singgitan ang presidente. Di ka maka-imagine, ani, nga mo'y buhaton sa mga bata karon. Grabe, presidente sa Pilipinas, no? Ilan na lamang gisinggit-singgitan. Why mga batasan? O bitawin taon ang mga maestro karon, mga maestra, nangahadlok na itaon. Ano man? Kiimo kasamaan ang mga bata, pamatsyon man ang mga maestro. Kastigoon man, di ba? Ibalita pa lang, may maestro ka namatay. Gitabangan sa duha ka magsuod nga estudyante. Kung saan initabo na karon sa atong katilingban, kung saan initabo karon sa atong mga batanon, ang pangutana, kinsa man ang makatiman nila. Kinsa may magpakaon sa ila sa husto nga good manners and right conduct. Nga gihimo karon sa atiguang siguro exempted lang mo. Gihimo karon sa uban, no? Naghatag og daotan na panig-ingnan ngadto sa mga batanon ug sa mga bata. Wa tayong respeto. So kaluoy. So kung kinsay magpakaon sa ila, kinsay magatiman sa ila, o turpod nga mga ginikanan, di ba? O, so pwede tabo. Kuya, wala ginignan natin mga Facebook, no? Iyon ba itong dapitan? Sa dapitan pa ito? Sabi na lang niya po. Usa ka bata, 2 years old. Ipatay siya itong galingon nga. Nanay ba? Tatay. Kung sa'yo na itabo na sa kalimutan. See? Ganong naingon ani naman ang atong kalimutan, dili na tungod sa presidente. Say, labot sa presidente. Tingali, diha na satak-satak sa, no? Diha sa atong panimalay. Yun sa nato, pagpakaon ang mga bata, pag-atiman ang mga bata, aron mahimo sila nga mga morespeto nga mga kabataan, may pagtahod nga kabataan, maayong batasan nga mga kabataan. Hindi karon ang mga tao na nag-atiman ani nga naman, ang ilang atiman
kung sa nila isuod sa tiyan. Ang ilang yatiman sa kalibutan, ang kwarta na lamang. Okay? Kung ano ang misyon sa simbahan, kung nag-iwan ka si Kristo, I need you. Okay? Kamu ang magpakaon. No? Dili lang kay ang pan akong gimultiply, kung dili kamu mismo. No? Kung sa military pa ni, ang tawag nila sa ato, force multipliers. No? Kita ang magdagdag, magpuno. Sa kakulangon sa mga pulis, kita ang magpuno. Aron, kita mo'y magbantay, mag-amping sa kalinaw sa atong barangay. Okay? Di lang kayatag di mo sa pipila. Kita ang mag-atiman. Kita ang magpakaon. Finally, no? Ang tubag sa mga apostoles ni ingon sila nga 5 raman ang among gamay raman ang among pagkaon. 5 raman ka pan o 4 ka 2 ka isda. Mosab di kanunay ang atong tubag. Kung kita hangyoon sa pagtabang, kung kita hangyoon sa pag-volunteer, ingon dayon tanga, wak mangkoy panahon, di man ko para anak kay kanan, wak man ko nakatungtong og high school, wak man ko'y kwarta, nagkinahanglan man 10 og kwarta, wak ko'y ikartabang. Unsay anindot nga linya diha sa atong ebanghelyo karon, nag-ingon ang Ginoo, kung unsay naa kaninyo, dan-a ngari. Very important ang word nga dan-a ngari. Nga naman, kaysa niya nga gidala nila ang 5 ka pan ug 2 lang ka isda ug ihalad nila kang Hesus, si Kristo mismo ang nag-ampo na nalangin kahuman iyang giapod-apod gipanghatag ang pan. Buti pasabot, bisan kung unsa ang gamay nga anaa di ay kanato, kung andam ta magpaambit nini og maghatag kang Kristo, si Kristo na ang maghimo og milagro. Aron sa atong pangamang gihatagon, ang uban nga mga tao makaambit niini. See? Wala si Kristo magdepender sa supply sa pagkaon aron ipakaon ngadto sa daghang mga tao. Ang iya lang gihimo nga tudloan ta nga bisan kung unsa kagamay nga anaa nato, kung andam ta nga muhatag nini ngadto sa atong Ginoo, God will make a miracle out of what we have. Bisan sa gamay nga anaan nato. Actually, ang uban nga mga Bible exegetes, eksperto sa Biblia, ingon sila, actually kuno ang mga Hudiyo, di na sila manggawas kung may mga baon. Di na sila manggawas, manglaka kung baon, way baon. Nabi na sok-sok. Pero nilingin ngayon na, why nagkuha og pagkaon, why nagpagawas, hadlok tingaling ang pangayuan. So ang ilang interpretation nga sa diya nga nakita kuno sa mga tao nga may gihalad nga 5 ra ka pan ug 2 ka isda, na-touch kuno sila, meaning gesture of kana ang voluntarism and charity sa paghatag sa pan, pagpaambit nini ko. So na inganyo sa sila pagkuha sa ilang mga baon o ila sa gipikas-pikas o gihatag kuno sa uban. Sanglit kay nag-inambitay man sila sa ilang mga baon, ni sobra pa ang ilang pagkaon. Nakakaon ang tanan, may sobra pa. See? So, kung unsa man ang gamay nga anaa kanato, if we are willing to give it to the Lord will make a miracle out of this. Example na ko kanunay, kanang kadaghanan nato ng mga lay minister nga musaka sa bukid kada Domingo.
Pila lamang sa ila ang mga professional. Kasagaran sa ila yung taon, tingaling high school. Pero ligligat ka na naka-graduate of high school. Kadaghan sa atong professional, sa atong lungsod ng mga Katoliko, apan wala maghatag sa ilang kaugaling ng alang dini. Sila lang nga mga iyano o simple nga kinabuhi mitubag nining tawag sa pagka extraordinary minister of Holy Communion. Why ibang kaagad may tuwag sa Biblia? Why ibang kaagad kung saon pagsulti at tubangan sa daghang mga tao? And yet, bisan sa ilang kagamay, tungod kay naghalad sila sa ilang kaugalingon, God made the miracles. Ang Diyos supplied kung unsay kulang kanila. Ug salamat sa Ginoo tungod aning ilang paghatag sa ilang kaugalingon, kanunay makabati ang atong mga tao nga tuwa sa lagyo, way mga misa kada Domingo, makabati sa pulong sa Dios ug makaambit sa iyang lawas pinagi sa pagkalawat. Pero ako ba, nauna, pag ingon mo nga, pwede ba kaanit? Lagi ko na, pwede kay kanawa pa bang kuhaan, katako sa anak. Pwede ba ka magtudlo sa mga bata? No. Sana ay mga maestra. Kunya na tingali ining mag-retire na ko. Ada kung maka-retire ka. Pwede ba ka magdulit sa simbahan? Kunya na retire na ko. Kunya hindi ka maka-retire. Sayang ang donation. What not ang donation? See? It's a lost opportunity na unta imong gihatag sa atong Ginoo. So challenge nila ito mga kaisonan. Ayaw tanaman imong kaugalingon nga kamayra ka. Wa kay maihatag. Kaya ang Ginoo nagtanaw dili kung unsay dakahan nimo, kung unsay imong mga gift niya, kung unsay imong mga talents no. Ang Ginoo naghuwat lang kung unsaray naa nimo nga ikahatag kaniya, God will do the rest. And that is what this miracle is all about. No? So mga kaigsunan, diyan nining pagpadayon nato sa Santos nga Misa, pinapunta nga dili nato ikalamot, ikahakong nga ang atong kinabuhi mahimosang nga pan. Himo ni Kristo nga pagkaon aron iyang iapod-apod ngadto sa atong isip katawo. Naunta sama ni Propeta Isaías sa diha nga gitawag siya sa Ginoo, nangutana ang Ginoo, kinsa may akong ipadala? Ingon sab siya o sa Propeta Jeremias usab ingon siya, adiya ako Ginoo, no? Here am I, Lord, ipadala ako. Manindog tali.